Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jane, hingkod ang pangidaron, minyo og may tulo ka mga anak. Taga Talisay City, Cebu. Punto medikal ug behavioral kining akong suliran. Kabahin kini sa gipakitang behavior sa akong kamanghuran nga anak. Kay murag lahi man siya. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa gani pa nga ni kuya? Tuyo tantan. Very good. Unsa ngan sa among baby? Baby ba? Ikaw nga, baby. Tuyo tantan. Ay, no, dili. Ikaw ba? Ikaw. Unsa imong pangan? Tuyo tantan. Dili lagi. Ang una man na akong pangutana kung kinsay pangan ni Kuya Tantan. Karon ang sunod akong gipangutanan nimo kung kinsay pangan nimo. Tuyo tantan. Ay, sa una lagi na akong pangutana. Sa una lagi na, Kuya Tantan. Ang imo ba? Imong name, imong pangan. Ang tubag? Jess. Unsay pangan nimo? Tuyo tantan. Ay, imong pangan lagi. Mama. Wa ko masuko. Ay, okay, pahuway una. Baby Jess, ha? Gikapoy si Baby Jess. Shh, hilom na, be. Unsa? Mona, Joel. Natinga, nagikon Jess, sa kamanguran na tong anak ba? Dugay lagi makasabot, tudluan. Unya, kunon sa tuilas niyang gisulti o tubag, maura siyang ibalik-balik og sulti og tubag. Ay, tungod kay bata, pabaya na. 2 anyos, pabaya na. Sa iyang pangidaron, sila lagi si kuya og ate niya. Dali raman lagi itong tudluan. Pero siya lahi man. Nakasabot ko nga willing siya nga mutubag sa akong mga pangutanan niya. Pero sayop ang iyang ipagtubag. Kaya man sa balik-balikon ang iyang tubag, bisag dili na mao ang pangutana. Unya, murag mas stress ra ba siya kung pugso na ko siya patubag sa husto niyang tubagon gyud. Na. Ay, napugsang bata, oy. Di ba parehas ang tanang mga batag kapasidad sa utok, ha? Basin kung wahi lang gila si Jess. Kanang imong mga pangutana, dili pa bagay niya. Bagay. Bisog pangan lang niya? Da, ay nagproblema ha, oy, Jane. Ang importante, himusog ug way sakit o gipamati ang bata. Joel, saraman good. Kay pandemic man ron. Okay na uy. Magkuha raman ko og module sa eskwelahan, unya ansiran. Og mag-send ra ang maestra og video para task o maipabasa nga mga words. Polydent, may strong kapit, gum ko. Aya, kisa may mutudlo. Siyempre ako. Ug naman sa dang iyang mga maguwang nga mutudlo niya, ang iyang ate o kuya. Lagi. Kaya burag na pala ka na sa tuod ko anang bataa kung isagol na sa ubang mga bata na. Kaya nakabantay sab ko nga may pagkakiat kin siya. Ikumpara sa iya mga maguwang. Magsigig di kandagan. Ingnan bitaw ka. Pero mas maayo ning mag-module lang una siya. Kay anhi raman just by mag-answer o magbuhat sa iyang mga task. Kamera nga mga kauban niya sa bahay ang mutudlo niya. Kita. Sige. I-enroll na lang to si Jess ng modular class. Kami sa akong bana, nakabantay na gyud nga lahi ang among kamanghuran nga anak. Kiat, langas, hilig kaayo og dagandagan, og lisod pa sabton kung tudluan. Sa pagpa-enroll na mo niya og modular class, okay pa. Kay kami raman sa dang iyang pamilya ang mutudlo niya. Apan diha pwede lang mag face-to-face classes nga mag-grade 1 na siya, gisuwayan ako og enroll. Unya,
Unsa man kay nahitabo nga gipatawag man ko sa maestra ni Jess? Niyan ako sa ilang classroom. Oh, uy hala. Naunsa man na? Nga nagunit man ang maestra sa akong anak. Ay, salamat kay Nia ka naman. Ganiha, pagidunta kong magpahibaw ni mo bahin sa imong anak. Apan maglisod man ko bisan sa paggunit sa kong cellphone. Kay magsige man lang kog bantay og badlong sa imong anak. Ha? Pertig yung kiata, ma'am. Magsige siya paso-paso while magklase ko. Og panghilabtan niyang iyang mga classmates. Di na makapaminaw na ko ang mga bata. Kay tuan naman niyang attention sa iyang mga classmates. Langas gyud din taon kaayo, ma'am. Uy, unya mo kalit lang rabag maoy nga way igong hinungdan. Ala, uy, pasaylo ako, mama. Pasensya na gid kaayo. Nya, unsa man, ma'am? Unsa man imo ika-advise, ani? Sige lang, ato lang unang obserbahan ang bata, ma'am. Kay basig na baguhan lang siya ba? Unya, ayaw lang usa tingali biya dinhi sa eskwelahan. Kay murag mangita pa manggit siya nimo. Uy, basin og magbehave pa siya ba? Sige, ma'am. O, pasensya na sa akong anak, ma'am, ha? O, salamat. Muna nahitabo sa eskwelahan? O, lagi, Joel. Maugi ako naabtan sa eskwelahan nga nagunit sa atong anak ng maestra. Kailangas lagi kuno kaayo. Madisturbo ang mga estudyante. Kay magsige siya paso-paso. Nya dili maminaw sa maestra. Ay, naikog kaiko sa iyang maestra, uy. Ano niya? O sao man anaron? Obserbahan lang muna kuno sa maestra. Kay basin kuno og nabaghuan lang nga daghan siyang nakita mga bata. Kay face-to-face classes naman. Pero kung maulang gani kuno gihapon ang behavior sa atong anak, sa okay lang akong anak, kay naikog na kaikos maestra. Wa pa gini nako siya mapacheck up og doktor tungod na sad sa kapiki sa kwarta. Apan, nag-search na ko sa social media nga sign sa iyang kondisyon. Og nabalaka ko, kay sign man kuno ni sa autism. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, langas kaayo nga akong anak. Dili mo cooperate sa klase. Magsige siya paso-paso ug usahay magmaoy sa way igong hinungdan. May something o special ka ning akong anak? Ikaduhang pangutana. Wa pa ko kapakita niya og Dr. Ani. Nag-search lang una ako sa social media. Og nabalaka ko sa akong nahibaw-an nga sign man kini sa autism. Gusto ka ang akong nabasa? Ikatulong pangutana. Nakabantay ko sa akong anak sa 2 anyos pa lang siya nga dugay siya makasabot o balik-balikon niya ang iyang isulti o tubag. Inborn gid ka ni niya ang iyang diferensya. Ikaw pa to katapusang pangutana. Doon na pa ba ni treatment? Asa man kumuduol? May government organization ba nga pwede na akong maduulan sa kahimtang sa akong anak? Kay luoy kaayo siya. 7 years old na siya og napundo lang sa bahay. Gusto unta na ako nga makaeskwela siya og manormal siya nga pagkabata. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, anya na sa bako si Dr. Rene Obra maging-uban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga problemang punto medical kay usaman ako ka medical doctor, punto psychological, emotional, behavioral kay usaman ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi. Mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga be the right person and the right people will come and stay with you. Ha? Aragay ko mo gyud sa
majority sa itong ginahimo, kanang sakto bagod lang. Kung natay hangyo niya, balibaran ta, dili pwede, din na pasensya, basin pa sa sunod nga hangyo, o pwede na di ay, no? Alright? Ang atong magtatampo karong adlaw si Jane. Punto medical and behavioral kining problema ni Jane, no? Sumasa na bati na to ganina sa drama. May tungod kini sa iyang 7 years old nga anak, kamanghuran nga anak, no? Nga naay behavioral problem, no? Ako lang ganing paningkamutan, Jane, no? Taga kuan ni si Jane, taga Talisay City, no? Na siya tulo ka anak, onya mo lagi na problema siya sa iyang youngest nga anak, no? So, musta naman dahil mga taga Talisay City, no? Musta naman dahil si Attorney Ruela Discalyar, attorney, mayong adlaw ni mo diha, o sa imong mami o daddy, o mga Impasis family, Roger Aligarbes diha sa Talisay, no? Mga Husayan family, daghang kaila sa Talisay, mga taga San Isidro Talisay, no? Kinumdum ni nung ko ni Michael Delda, o gayang partner, yung misis nga si Merlin Delda diha sa Talisay, no? Mayong pagpaminaw niyo diha, no? So di si Mistro sa mga taga naglistahan ako. Leo Maluya, thank you very much, Leo Maluya, taga Daan Bantayan din siya, no? Sa Rosewind Taxi, no? The other day nagtaxi monggo kay modyo lang likay-likay lang ko drive kay traffic ayo, taxi na lang ko. Timing nga nako si Leo Maluya nga naminaw gyud sa Aremen. Thank you very much. So si Mistro to Honorable Panti Alisna diha sa Nabanga Bohol. Musta naman konsehal o si Dr. Bot Alisna. Si Mistro to Glicerio Galulo diha sa asa ning inyo Glicerio? Balinguan Misamis Oriental ug diha sa Cagayan de Oro City. Okay? So unang pangutana ni mga concern ni Jane may tungkol sa iyang anak, ako lang ni summarize, no, para taas-taas kog time pag-discuss ang iyang problema. Na ay behavioral problem ang iyang anak. Sumapa sa nabati na ito sa drama, langas ko nung kayo iyang anak, dili mo kooperar, dili mo magmaoy, mumuti itong nabati ganina, signs and symptoms magkukuno ni sa autism, no? Ato lang din i-discuss ng autism dyan, no? Para natin knowledge about unsa magining sakitan ng autism. Dugay makasabot ang iyang anak, kanya balik-balik ang tubag, daba kuno ni sa pagkatao. Ang iyang anak karon na 7 anyos na, asa ba kuno siya mudool, no? Ari sa Talisay naman tayo dako nga ospital sa Talisay, South Cebu Medical Center, no? Government hospital lang. Akong suggest nimo diyan nga modol ta ni og usa ka pediatrician, no? Developmental pediatrician kung mahimo lang, no? Kung naata diha sa Talisay, no? So posible kini imong anak jay na ni siya gitawag na tog namugutay mga problema, developmental problem or mga behavioral problem sa mga bata na kining gitawag na tog conduct disorder. Unsa man ning conduct disorder? Mao ni po'y gitawag na ako na to ni Buin Alguno na to sang adlaw, no? Na mo giligi po to yung mga bata nga nagvandal na bitaw. Ang dili bitaw gyud mutuman og ansay imong ipabuhat nga maglangas niya problema. So kining conduct disorder usan ni siya ka behavioral emotional problem. Mga bata usually magsugod ni siya sa mga bata pa lagi, no? 7 anyos mo na imong anak, pero ug moabot na ni gani og dili ni siya makurihian, abot na ni siya 18 anyos, mahimo na siyang antisocial disorder. May muna siyang antisocial disorder nga posible nga problema tanani kay these are the kind of people who will do something that is against the rules or the laws, no? So mayon ta og mahatagan ni sa masakto nga pagtagad sa labing madaling panahon, no? Kay dugay kay ni silang inunta makasabot
magtuman sa usay angay nimo nga ipabuhat. Unsa may mga hinungdan ani something to do with the development sa iyang brain, na mga social problems or na ba mga traumatic experiences, no? Maybe na siya mga traumatic experiences din sa eskwela naman tingali ni imong anak or sa while nagtubo siya, no? Ang imong buhaton na you have to spend a little more time bonding with the kid. Mao lagi na mo konsulta ta ni og developmental pediatrician, no? Pwede ra sa imong dalon ni psychiatrist, no? Man tay child psychiatrist diri sa Sugbo. Bisag general psychiatrist, no? Kay para nga mahatagan ni siya tambal, no? Naman tay mga mahatag ani nga mga mood stabilizer, mga antidepressant, mga neuroleptic medications, no? Yun ang imong giingon nga signs and symptoms manidok sa autism. Lahi sa ning autism, kay kining autism, which are kind of kids nga naay trouble in socializing. Ang rason ani kay this is due to the developmental problem sa yang brain gyapon, no? Ang nakadiferensya ning autism kay kuan ni siya kanang tawag ani kanang dugay makasabot, dugay makasabot dugay imong kanon niya. Ang iyang way to learn is different sa other mga bata. Difficult siya mo follow og unsabay instruction ya mo isolate ni siya, no? Muhimo ni siya mga balik-balik nga mga gibuhaton. Mo ning imong giingon ganina o natong nabati sa barang balik-balik dugay makasabot, balik-balik ang tubag, o yang ginabuhat, no? Unya makausap pa na ni siya communication or interaction problem, so gikasubo na ko pagingon nga sa among pagtuon sa psychology ug psychiatry wa gid siya itambal, more on supportive depende sa unsa may finding, no? So, may mga risk factors ani sa may mga hinungdan nga nung naaman ni mga nani. I don't think so nga idara na mo. Usually kumuning mga autistic sa mga bata nga naay problema sa pagpanganak, prolonged labor or traumatic labor or may pagka-genetics, no? Especially kung ang mga parents medyo may edad-edad na. So, mauna nga ako ika-istorya sa imong kwan. Mo smile ni sila, mo katawa, pero they don't want to, nga museo siya, nga nalipay sila, but they don't want to share their enjoyment to other kids. Magsulo-sulo na gini sila, no? So, as soon as possible, Jin, dalhan ni siya sa Talisay, pwede sa Mungarig, Cebu City, do, rabanta, para makita ni siya og developmental pediatrician or psychiatrist, no? Para nga mahatagan og katong gipagingon ako nimo nga mga mood stabilizers, antidepressants, mga neuroleptics, mga sometimes we will give anti-seizure medications or anti-epileptic medications, controlled dosage, no? So mauna ako kay istorya sa imong problema Jane, nya ang management ani is more on supportive. Balik ko nako, you spend a little more time bonding with the kid para nga ma-remedyuhan or maminus-minusan ng iyang problem in socializing and communicating, no? Kay normal naman po ni sila, okay naman ni sila. Dili naman ni sila ingog kanang problema gyud kayo as long as tagaan gyud nimo a little more time sa iyang inunta extraordinary nga behavior. More on behavioral problem na siya. So hinaut nakasabot ka sa akong gi-explicar nimo Jane, ug ngadto sa libuan millions ka naminaw nato karong adlaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra, mayong ko thank you very much sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa atong programa sa Remen, taas kay tag rating sa atong lugar, no? Ngadto sa mga taga abroad, daghang kay tag mga suking tigpaminaw sa abroad, no? Mga ulan tasag to nag-chat na ko ning permi mo gud mag-chat na ko ning si Melanie Kimpan Albero ug mga taga Dubai, no? Ako'y bag-ong nakaila nga taga Dubai o naila nga plaza sa Dubai, si Robilin Joy Pailan, Pariyam nga ni Linlin Villarmia
Pailan Villarmia, kay putingal ni kay tuam ni sa Dubai, no? Si Linlin Villarmia ni araman na sa Naga City, no? So anyway, thank you very much to all those who are been listening sa arang RMN program. Dili ka mo maikog, maulaw o mangluod kung dugay matag pagtagan yung sulat-suliran kay daghan kay magmadawat diri sa among istasyonan. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o mayong adlaw. RMN